Basahon lang daw sa Biblia. Pag mutudlo ta, kinahanglan ko na mabasa lang sa Biblia. Ang problema, kinsa man na nga pagtulunan nga kung magtudlo ta, kinahanglan mabasa sa gitawag og Biblia. Ikaduha, asa man nagsugod ng gitawag og pagtulunan kay para ingon nato nga tinuod gyud nga ato ang gitawag og tuuhan kay kung ato ang basahon ang balang kasulatan from Genesis to Revelation, wa man gyud makita, wa man gyud mabasa na nanudlo ang mga propeta, nanudlo ang gitawag og mga apostol, nagtudlo nga atong Ginoong Kristo na kung manudlo ta pagbitbit mong Biblia unya pagkahuman kinahanglan mabasa gyud sa Biblia letra por letra ang gitawag og pagtulunan. Wala man na sa Biblia. So kanang maingon sila nga Biblia lang ang gitawag og tuuhan, abot asa nila gibase. Pero sa kuang hibaw-an og base sa gitawag og kasaysayan kanang sola scriptura or Bible alone is nagikala sa tudlo or doktrina ni Luther. Si Martin Luther mismo ang pinakauna nagtudlo ni anang maong gitawag og doktrina ha. Unya kanang maong pagtulunan nagiawat na sa tuang mga higala nga mga dili Katoliko from the 15th century, 16, 17, 18, 19 hangtod sa gitawag og 20th century. Unya patuuhon ra bata nga gikan na kang Kristo dili. Kanang doktrina nga sola scriptura is sa dili na pagtulunan sa Ginoo. So mo bitaw nga pag naabot tay manulod sa ato ang programa sa gitawag og TV Apologia punto argumento ako ag nang ginapangutana o asa man mo makabasa nga kinahanglan gyud Biblia atong basahon samtang sa diha magtudlo taog tawag ining doktrina may tungod sa Ginoo wala kaya ang Ginoong Kristo gisultian ni ang mga apostol panlakaw mo sa tibok kalibutan paghimo mo mga tinuod tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo never nagtudlo atong Ginoong Kristo nga pabasaha sila Biblia kanya pagdili mabasa sa Biblia letra por letra lang gitudlo ayon ninyo tuoy wala man as Biblia ambot asa na nila gikuha ng mga pagtulunan nga tawag ining kung di nila ang kunon si Luther di ba wala man as Biblia wa ba to pangitaan ato letra por letra di gid na sila kahatag name sa ilang founder di gid na sila kahatag bisag usa ka kapitulo bisag usa ka bersikulo never ka nga makahatag or never sila makahatag or never sila tawag ining provide sa ato og ebidensya nga kanang ilang pagtuo nakasulat sa Biblia. So mo na bantay-bantay ta mga igalang may igsuon kay lisod biya kaayo ning magpatuo ta nga tinuod ta pero ang problema is wala tay igong ebidensya nga atong iprueba, wala tay igong ebidensya nga ato ang mahatag concerning sa ato ang gi-claim nga kita tinuod kay ang kamatuoran nagpabilin ang kamatuoran bisan pag mutuo sila sa di murabag mutuo ko adi ko mutuo kay naibuwan pero nagpasabot ba nga mawala ang buwan tungod kay dili ko mutuo mao pud na bisan pag di sila mutuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ug sa iyahang gitao mga pagtulunan nagpabilin ang kamatuoran nga ang simbahang Katolika gitukod ni Kristo ug kanang pagtuo nga sula eskriptura dili na gikan ni Kristo kay ang pagtuo nga gikan ni Kristo ang gitudlo sa mga apostol kasulatan ug tawag kining tradisyon gawas ni ana dili na naiya sa Ginoo mo naningon San Pablo bisan gani kami usa ka anghel nga magwali og ebanghelyo nga lahi sa among giwali ipatunglo so mo nang mga tawhana dapat pangtunglohon ng mga tawhana bininyo nga no tungod kay nagtudlo sila mga butang nga dili magitudlo sa mga apostol